Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon adto sa katawhan, "Walay makaari kanako gawas kon ang Amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios. Ang babati sa Amahan ug makakat-on gikan kaniya muari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa Amahan. Siya nga gikan sa Dios mao lamay nakakita sa Amahan. Sultihan ko kamo, ang motuo may kinabuhing way katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didto sa kamingawan, apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niining pan dili gayod mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Gipahinomdom ni Kristo nga ang tanang tao tudluan gyud sa Dios. Nya ningon siya, ang mamati sa akong Amahan, sa pagtudlo sa akong Amahan kaniya, muduol gyud or muari gyud kanako. So di ta magtuo, di ta maghuna-huna, mga igsuon, nga kining atong pag tuos Ginoo, kining atong pagsimba, kining atong pagbinuotan, kining atong pagsunod sa gipahayag diha sa Bible, di ta maghuna-huna nga kita maoy hinungdan ani. Sa sinugdanan gidi ay gitudluan kita sa Ginoo. Ang Ginoo mo'y naghunghong nato pinaagi sa Espiritu Santo. Gikono pangutan ay mong tupad. Ing naunsay gihonghong ros Ginoo nimo. Ubay-ubay na gyung nag-text nako magpatabang kay na problema nas pagbayad sa utang. Kana bitang tudluan ka nga pangutang, kinsa may naghunghong nimo ana? Ambot lang. Kay ang Ginoo manggod, kung mao na siya muhonghong nato niya atong paminawon, niya ato nang sundon, ang resulta kalipay. Pero kung ang nihonghong nimo ang yawa, ang resulta ana problema gyud. Mo na inighonghong nga pangutang, padung gyud ka ana pagkaputos sa utang. Labi na karon nga naanay mga online nga utangonon, mo click lang ka cellphone, utang dayon, gipasayon gyud maayo. Pero inig resulta naiuban na naghikog na kay nag-abot na ang utang niya. Kanira basang mangutangay karon pinaagi sa cellphone, hulgaon ka, ikuan ka ba, kanang i-torture ka sa imong hunahuna. Mao nang uban maghikog na lang, di naman ka pahuway. I-appeal pa tong mga tao nga naa sa imong number, kato bang connection ba? O, i-appeal pag text. Ako kapila na ko gitiksan, palihog kog sulti ani niya, kay suod ra ba di mo ani, kay kundi ni kabayad sa utang, i-appeal ka na mo patay. Mga naa na diha kabuang. Muna siguro nato ang pag-ila kinsay naghunghong nato. Muna diri sa atong unang pagbasa, si Felipe gihunghungan sa kanini ang Espiritu Santo. Gipaadto siya adtong lugar, katong agianan nga wa na kayo'y tao moagi. Ang resulta di ay tua di ay didto'y eunuko nga nangitag katinawan sa gibasa niya nga bahin sa kasulatan. Nya mao dito'y tumong niya. Pag adto na ni Felipe, iyang gi pasabot ang maong eunuko. Ang resulta, nabunyagan ang eunuko niya. Si Felipe gihunghungan na sad sa Espiritu Santo, gidaan na pod siya sa laing lugar, pero ang eunuko malipayo na ang miuli sa ila. Ang gipasabot ni Kristo, mga igsuon, nga kung maminaw tas Ginoo, mahimo tang tuburan sa kalipay. Karon nagsaulog tag pista. Sa ato dinhing proper nya, karon sang Sabado, pista na sad nato. Kumusta man ang atong pagsaulog sugod pa atong hirikada hangtod karon sa atong pagsaulog sa mga kalihukan nga related sa atong pista? Inyong paminaw, nakahatag og kalipay o kaguol? Siguro mo kanang pagpalit og slot para sa atong pista, nakahatag nagkalipay o wa? Nya namalit na mo? Ilhan man na nimong malipay kay magsigi man nagbalik-balik. Pero kana ganing wa malipay, moingon gina, sige lag pahinumdom anang slot mana na. Balik-balik yung kag palit, basta malipay ka, magbalik-balik man ta na. Mao bitaw nang gabii ang sa tong atong night, mandated organizations night, wa gyud pool eh, gisumpayan gyud zumba. Perting daghana gyud niya sig zumba na. Kung ano may naman kay ni sila manayaw, nindot pag gyud kayo gipangsulob, mahigong dili ibiya sa sumbahan. Nako, kani sila doon na gini sila kuana masteri kay purti bang abtika mo, lihok-lihok magkadungan man. Ingon dayon sad si Sister Ilay, "Ay sus, pader, kada adlaw na magsigig sumba mo." Nang ila na lang ginang na master kay ang lawas magpangita na anang sumba, siging balik-balik, ngano man lingaw kay sila anang maong buhat. Pero wa ka malipay sa imong gibuhat, oy, kausa mo ingon ka, usab pay layo gani mana gyud ka. O na kung nalipay mo kay nipalit mo og slot, balik-balik yung palit. Nya apil sad mo anang atong 10 slots challenge. Ang atong halin as of yesterday sa atong mga slots, labi na gyud sa atong kadtong para sa atong pista, duha na ba lang kaadlaw niya, ang atong gibaligya nga slot ani nga God's protection, healing and joy, 45,000 katag 100 per slot. Ang atong halin as of yesterday, niabot nag 28,056 slots. Pakpakan na to. Naapay 16,944 ka slots. Inyong paminaw, nining duha ka adlaw, mahurot ka ni? Depende sa inyong kalipay. Nya ang niapil sad sa atong 10 slots challenge, niabot nag 177 ka 10 slots challenge. So, pakpak yapon. Aw inyo ning palitan karon og mga 10,000 ka slots. Wa na, 6,000 na lang ni ugma. Nya punan pag yung palit inig pista, awa na, hurot na ni. Pero Ginoo lay mag-igo. Kay kani man kung pagkamanggihatagon, bunga nis kalipay. Kana bitang malipay ka sa imong silingan, sa may imong buhaton, hatagan gina nimo inig birthday nimo kay nakalipay man. Pero kana ganing tao nga nakaguol nimo, manghatag ka, dili? Oh, hatag og taon. Basta nakaguol. Mo na kanang asawa nga nakaguol sa bana, din agin na muhatag og panahon ang bana sa asawa, adto ihatag sa bana sa iyang mga barkada, adto sa manok, adto ihatag niya. Ang asawa magsige na sa giyaw-yaw, "Ikaw ang naong nimo, naa na lang ginas imong barkada." Ingon sa nang bana nga ang sag-anha nimo nga pulos ra man na yaw-yaw imong gihatag nako. Oh, di ba? Nya unsaon man paghatag og higayon sa bana nga makasinati og kalipay, ang una gyung buhaton, dili gyud yaw-yawan sa asawa. Di gyud yaw-yawan. Unsaon man alagaran, atimanon na, no? Nawa, di ba, musugod sa na siya paduol nimo kay lipay naman, lipay. Mabta na dinhi, nanay daghan na nimo anhi dinhi. Anhi bas atong parokya ba? Na may daghan manganhi, aka mo gud, nganhi man mo, ngano man, basig nalipay sad mo dinhi. No. Lingi ay mong tupad ing na nalipay ka dinhi. Or nag naniid pa ka. Nalipay ka dinhi, nalipay gani ka, balik-balik yung kaganha. Muna ang Ginoo nagtudlo nato nga ang atong kinabuhi dili gyud unta nato isalig sa tao. Anha nato isalig sa Ginoo. Unsaon man ang atong pangitaon, ang atong paminawon ug ang atong sundon, mao gyud ang Ginoo, dili ang atong kaugalingon. Mo na ingos Kristo, "Ako ang pan nga naghatag og kinabuhi." Nya kanang kinabuhi nga gihisgutan ni Hesus, kalipay ang meaning ana. O usa bas mga meaning ba? Kalipay. Mao bitan ang langit gitawag og kinabuhing way katapusan kay kalipay man nga way katapusan. Ang taong patay, unsa may naong? Kakita na mo patay? Naabay patay nga malipayog naong? Na usahay. Pero panagsa kayo. Pero ang tinuod yung naong sa patay, di gyud malipayon. Kanang patay gyud. Awp ba, awp. Muna nigtan-aw nimo kaluoy. Ana. Ang tao sad nga magulanon, ang naong sad niya murag patay. Ano bang di mo smile, dili gaan, dili maghatag og inspiration. Gikan no, katapusang lingi sa imong tupad, ing na na-inspired ka sa akong naong. Ang tan siya ba, ing na akong naong ba, naka-inspired ba nimo? So kamong mga asawa, di na mo ka-inspired sa inyong bana. Kamong mga bana, di na mo ka-inspired sa inyong asawa. Kamong mga ginikanan, di na mo ka-inspired sa inyong mga anak. Kamosang mga anak, di na mo ka-inspired sa inyong ginikanan. Mga matay gyud mo. Oh, mamawa ba ang kalipay. Nya unsaon man pag-inspired sama ni Felipe, iya gyung gitudluan ang eunuko bahin ni Kristo. Way laing inspiration, dili ang atong kaugalingon mo'y inspiration sa atong isig katawo. Tagai siya og Ginoo. Nya unsaon paghatag sa Ginoo ngadto sa ato isig katawo, atong alagaran, atong atimanon, atong pasabton sa kahulugan sa kinabuhi ni Kristo. Nya unsa may kinabuhi ni Kristo? Nag-antos og nagpakamatay para nato. Nabi tay mangutana nako, "Pader, wa na kay pag-antos karon?" Nako, porting daghana. Di na nako masukod ang pag-antos, ibabaw, ilawom, kilid, ana, dapas luyo, dapas atubangan. Eh, siya, relax lagi kay ka. Nako, ako namang gikalipay ang akong pag-antos. Kana bang mo desisyon ka nga mauna ni ang akong kinabuhi. Nya ako na ning himuong murag official business ang pag-antos. Nahimo na kalipay kana lang pagpangitag budget para sa atong mga proyekto. Nakasuway na mo anak ka na mangita kag budget para ipa-eskwela sa imong anak. Sus, makutkot nimo ang dili katol. Ako sa zauna, nag-atiman po kog pamilya, breadwinner ko, akong papa paralyzed, akong maguwang paralyzed. Naanad na pod ko anang pagpangitag budget. Pero wa gyud ko maratol, ngano man ako na nang gigakos ang pag-antos. Kay hasta gani akong naong antosono na mandaan. Sugdan ako akong naong, ah, relax na ko sa akong naong. Nya human ang akong kining akong pagkatao, daghan kay apan, daghan kaayog mga undesirable nga mga kinaiya. Ah, ako sang gidawat, antoson tani, naiusahay mainsultuhan ko, naiusahay malibak ko tungod sa akong mga kahuyangan. Usahay biyaan ko sa mga tao nga ga-expect unta ko nga mo mo kuan ako, mo suporta, biyaan nya na unta tay maayo unta nga kana ganing kahimtang mokalit lag kawagtang kay transfer sa laing mga pamaagi. Ah, antos punaan pa aning pag-antos sa tanang parokyano nga ari ihanok nako, way bugas, way diaper, way gatas, hasta pa gani ang pagbayad sa ilang utang, hasta pa ning pagbiya sa kabit, umban pa diya ako naman sa noy hanokan. Ah, dili sayo noy ang inana, pero pagkatamis di is pag-antos, basta ato nang ilhon nga maoni ang gibuhat ni Kristo. Awa na, ma-relax na ka, ika-relax na, sige na lang tagbaligyag sla. Awa na, okay kayo. Or unsa pa'y itudlo sa Ginoo, ang nakanindot ka na bitang mura na ta ni Felipe, nga depende na lang ba, asa ta dad-on sa Ginoo. Kana gyud pinakanindot, kanang mahimo na bitaw kang alagad sa Ginoo. Relax gyud kay ta ana. Di na ka mag-alagad sa imong gusto. Kay kaning atong gusto, moingon dayon ni pagpalit og sakyanan, pagpalit og yuta, pagtukod og balay para imo, tiguma imong kwarta, padaghana imong kwarta, kinahanglan di jud ka masakit, kinahanglan di jud ka ma-failure, kinahanglan di jud ka mabati. Mao man ay demand sa atong kaugalingon. Sus, ug ato nang kuhaon tanan, mas stress ka. Pero og ang Ginoo mo'y nagmando nato, moingon ang Ginoo, sagdilag mamatay, basta buutan, sagdilag masakit, basta Diyos nun, sagdilag sawayon, basta sige lang kang higugma. Ana. Ingka kaning nakasa, sagdilag budhian, pasayloa lang. Ana. Nya unsay resulta? Mugaan din imong naong. Mugaan ba? Mao na, pagaanan na ng inyong naong. Sunda ang Ginoo. Sama ni San Vicente Ferrer, wa siya laing pangandoy kung dili ang pagsunod sa Ginoo. Ang resulta, nakahatag siya dako kaing kalipay ngadto sa katawhan. Ug mao nay atong pangandoyon nga kon mahuman ning pista, mahimo untang kalipay ang atong kinabuhi ngadto sa uban. Manindog ta.